May buntag sa tanan ako mga kaigsunan, sa tanan nga nagapaminaw ni ini, kaninyang tanan nga naa diha sa City Jail, diha sa Annex o sa Maa, maayong buntag kaninyang tanan mga kaigsunan. Hinaot pa nga sa ato ang pagpamatis pulong si Ginoo karong buntag, mapanalanginan kita. Sa dili pa kita magsugod, magkampo kita. So, kampo ta. Ginoo niya kami nining buntaga sa sayo sa kabuntagon, nagaduol kanimo, nagaila kanimo nga ikaw ang labing gamahanan, labing maalamon nga Dios. O kanimo among ginatugyan ang tanan namong mga pagsulay, mga kasinatian, mga kaagi karong mga panahon na kalisod, kasakit, kawadon, among isalig kanimo Ginoo among mga problema tanan o Dios. Ug sa among pagpaminaw sa imong pulong pagtuon ini akong pag-ampo Lord na mapanalanginan kami ikaw makigsulti ka namo ug nga akong pag-ampo Ginoo ikaw mahimaya sa tanan namong pagbuhatan karon. Salamat kaayo kanimo Ginoo ining buntaga sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Natong mga milabay nga simana atong gitun-an ang Salmo 128 ug natun-an nato dito ang panalangin sa Dios sa taong mahadlokon ngadto kaniya. Ang iyang panalangin ngadto sa mga may kahadlok kaniya nagasunod sa iyang mga pulong. Karong buntag atong pagatun-an ang Salmo 129. Kung ang Salmo 128 usa ka ideal family blessing, kung ikaw madlukong ka sa Dios o nagasunod ka sa iya, makita nimo ang mga panalangin sa Ginoo diha kanimo. Apan kining Salmo 129 makita pud nato ang usa ka kamatuoran nga dili nato pwede likayan. Ang Salmo 29 mahitungod sa mga paglahutay nato diha sa atong mga kasakit, mga pagsulay o mahitungod sa mga kalisdanan nga ginatubang nato matag adlaw. O mo kini ang salmo sa mga kasakit o pagsulay. Atong basahon ang Salmo 129. Unahon nato karong buntag ang Salmo 129 versikulo 1 ngadto sa 4. Sumala pa sa pulong sa Ginoo, sa makadaghan gisakit ako nila, sukad pa sa akong pagkabatanon hangtod karon. Ipasulti sa Israel karon, sa makadaghan gisakit ako nila, sukad pa sa akong pagkabatanon hangtod karon. Apan sila wala makadaog kanako. Ang mga magdadaro nagdaro ibabaw sa akong buko-buko, na naghimo sila og hatag-as nga mga tudling. Si Jehova matarong man, iyang gipamugto ang mga gapos sa mga daotan. Hallelujah. Karong buntag ang mensahe sa Ginoo naghisgot mahitungod sa mga malisod, mga pribado o personal nga subject sa kadaghanan kanato. O nining buntaga atong istoryahan ang mga kasakitan. Kitang tanan nagaatubang kita og mga mapait, mga malisod, masakit nga kaagi nining kinabuhia. Apan ang pangutana karon giun sa manato pag-atubang ang maong kasakit kung maabot kini sa tua. Kita ba ang ginadaog ni ini or kita ang nagadaog ni ini? Sa Salmo 129, usa ka salmo nga naghisgot mahitungod sa paglahutay pinaagi sa mga kasakit o pagbaton og kadaugan ibabaw ni adtong mga butang nga naga pakigbatok dinhi kanato. Abi niyo igsoon, ang Christian life is a life of struggle.
It is a continuing battle and it takes perseverance to go to a distance. Kung gusto ta maabot dito sa unahan, mulahutay kita, kinahanglan makigbisog kita o mulahutay gid kita igsoon. So, ingon nga Kristohanon, kitang tanan nagaatubang og mga paglutos, mga pag-antos ning kalibutana. Miingon si Jesus, dinhi ning kalibutana, daghan kamo og alantuson, daghan kamo og mga pagsulay. Apan pagkalipay kay gidaog ko na ang kalibutan. Tinuod nga ingon nga Kristohanon moatubang kita og mga pagsulay nining kalibutana. Apan ang Salmo 129 magtudlo kanato nga kita makalahutay gayud sa mga kasakit tungod kay diha ni Kristo dunay kasiguruhan ang atong kadaugan. Og mahimo nato kini tungod kay ang Dios nag-uban kanato. Nag-uban kanimo, nag-uban kanako. Ang Salmo 129 may tungod kini sa usa ka makusganon o maisugon nga pagtuo. Nagsalig sa Dios nga kita tabangan niya nga makalahutay ta, makalampos kita nining mga mapait nga mga kapanahunan, labi na nining panahon sa COVID-19. Bisan kun ang mga pagsulay, kasakit, bugat o ang mga pag-antos dugay na, tabangan kita sa Ginoo. Kumusalig kita nga na kaniya. So, ang kining Salmo 129, no, nabahin kini sa duha ka bahin. Ang unang bahin naghisgot mahitungod sa paglahutay taliwala sa mga pagsulay. Muna atong unang hisgutan karon ug sa sunod adlaw ana na pong ikaduhang bahin mao ang pag-ampo pinaagi sa mga paglahutay nato diha sa atong mga kasakit. So, kining duha ka mga bahin importante kayo. Ang kamatuoran niini dili nato pwedeng buhaton ang usa kung wala ang usa. Dili kita makaampo kundi kita makalahutay. Kung di po kita kalahutay, kundi po ta makahimo sa pagampo. So, tanaw na to ang unang bahin, kining paglahutay pinaagi sa mga pagampo, mga kasakit. Versikulo 1 hangtod sa 4. Paglahutay diha sa kasakit. Atong basahon pagbalik. Sa makadaghan gisakit ako nila sukad pa sa akong pagkabatan-on hangtod karon. Ipasulti sa Israel karon. Sa makadaghan gisakit ko nila sukad pa sa akong pagkabatan-on hangtod karon. Apan sila wala makadaog kanako. Hallelujah. Ang mga magdadaro na nagdaro ibabaw sa akong buko-buko na naghimo sila hatag-as nga tudling. Si Jehovah matarong man, iyang gipamugto ang magagapos sa mga dautan. So gikan niini adunay mga pagtulunan o prinsipyo nga atong makuha. Now, ang specific situation niini nga gisulat ni Salmista David, kini naghisgot mahitungod sa pagsakit, pagdaog-daog, paglutos sa mga kaaway niya. Pero ang prinsipyo niini naga-aplikar ng atong tan-awon karong buntag, naga-aplikar kini sa bisan unsang tinugdan sa imong mga kasakit. Whether it is persecution or balatian or mga relational pain, emotional distress or relationship problem with Christ, uban ni Kristo, makalahutay kita diha sa atong mga kasakit. Amen? Andam na ba ka sa pagpaminaw? Igsoon. So tanaw na to mga prinsipyo nga gitudlo nining maong salmo kanato. Unsaon na to paglahutay diha sa ato ang mga kasakit. Ang una, igsoon, nga mahimong mag-antos ka sa kasakit
nga walay pag-antos sa kapilihan. You can suffer pain without suffering defeat. Makita nato na sa bersikulo 1 hangtod sa 2. Okay? Ingon din sa makadaghan, gisakit ako nila, sukad pa sa akong pagkabata hangtod karon. Apan, sila wala makadaog kanako. Amen? Gihinumduman ni David Salmista ang taas nga panahon sa kasakit nga ilang giantos sa Israel, sukad pa sa bag-o pa silang nahimugso ingon nga nasod. Nakasinati sila og pagkaulipon dito sa Ehipto, sulod sa 4 katuig sobra. Dito sila sa kamingawan, sa diyang gitagaan sila kagawasan sa Dios. 40 katuig, nagtuyok-tuyok, nagsuroy-suroy dito sa kamingawan. Og sa nagkalain-laing gubat nga ilang giatubang dito sa Kanaan. Og sa kanunay nga pakig-away batok sa mga Pilistiyanhon o sa ubang mga nasod. Unya, nainumduman usab niini tingali ni David ang kinaulahian nga sila tungod sa ilahang kagahi, sa ilahang ulo o kasing-kasing sa pagsupak sa kabubuton sa Dios, sila gi-deport or gi-expelled dito sa Assyria o sa Babylonia. Kay mo na saad sa Dios, ingon siya, papawaon ta mo, dadon ta mo sa lain nga dapit o didto ko kamo silutan. Igso ang tingali nini mga panahon na kung ikaw naminaw ka, naa ka diha sa jail, nagahuna-huna ka, naabot ko nining dapita tungod sa kagahi sa akong ulo. Tungod sa mga nagkalain-lain nga mga kapakyasan nako. Ug nagaagi ko niining mga pag-antos karon. Igsoon ko ikaw magtotoo og nahimo kang born again diha niya nang dapita, naa kay paglaom, naa kay kadaugan, bisan taliwala sa imuhang mga kasakit, magmadaugon ka. It doesn't necessary nga ikaw igsuon mahimong pildi. Ang sugilanon sa Israel usa ka istorya sa walay kahumanan nga kasamo. Sa ako nang giingon, ingon nga Kristohano kitang tanan, ang atong pagsulay dili matapos hangtod nga kita kuhaon diha sa Ginoo. Naa sila'y daghang mga pagsulay, apan ang Israel milahutay. Bisan tuod nga ang mga daotan tao nagdaog kanila, nag-oppress kanila, pero wala sila makadaog. Ingon dito sa Salmo 129, versikulo 2, ila kaming gisakit, gikan pa sa pagkabatanon, hantod karon, hantod niadtong panahon nga gisulat niya ang maong awit, apan si Jehovah matarong, wala sila makadaog kaniya. So, ang Israel, makita nato, is a survivor. And she is still today. Hallelujah. Usa ba ikaw sa mga naay gihambin nga mga kasakit, balatian, usa ka gitawag nato nga cancer patient? You can be a survivor like Israel. Have you ever stopped to consider, igsoon, na how amazing ang Israel hangtod karong mga panaunan, napagyapon siya. Daghang mga ginahimo ang nagpalibot nga nasod aron mapapha sila sa tibok kalibutan. Doon ay daghang mga protesta batok sa Israel. Ug ako nagtuo ko na ang survival o ang padayon nga pagkahimugso, existence of Israel o sa Jewish people, usa kini sa daghang mga ebidensya nga magpamatuod nga ang Dios nga gisulti sa Biblia tinuod o nga siya ang usa ka Dios nga tinuod nga Dios, maulang gayud nga Dios nga tinuod. So, unsa may aplikasyon niini dinhi kanato? So on. You can suffer pain without suffering defeat.
mahimong magantos kita sa kasakit nga walay pagsinati sa pag-antos sa kapildihan. Ug kita usahay magunahuna nga kung kita we are hurting, usahay nga itong hunahuna, defeated na ta, wadang tagtrabaho, naputbol ka, unsa mga itong mga kasinatian diha, nabilanggo ka, ingong kasi mong kagalingon, wa na, pildi na ko ani, dili na tinuod igsoon, dili na tinuod. Kung ikaw magtotoo, nakadya sa bilangguan, o nasinati ni mo mga kasakit, kapaitan diha, o muingon ka karon, may man nga mo ang punta nga, Lord, tungod sa ako ang kagahi sa akong ulo na abot ko dinhi. Sa imuhang kaugalingong paningkamot o kusog, pamati ni mo pildi ka. Pero diha sa Ginoo, diha kang Kristo, dunay assurance of victory. Amen? We may sometimes feel that we are hurting, but we are not down. We are not defeated, if so on. Okay? So, pwede ta nga sa boxing pa, pwede kang ma-knockdown, but you are not knocked-out. Mahimong knockdown ka, pan wala ka ma-knock-out. You can persevere through pain. Amen? Ingon diha, makita nato sa Salmo 129, versikulo 1 o 2. Tunga-tunga makita dito, let Israel say, ipasulti sa Israel. No? Kaduha na siya, kaduha niya gisulti na siya. Usa ka na kapag palanog sa usa ka kamatuoran nga gisulti sa laing mga bersikulo, sa laing kapitulo. For example, sa Psalm 124, nag-unang nga salmo. Usapod na sa mga salmo nga diin sa ato ang pagbiyahe padulong ngadto sa ato ang dapit nga pagaadtuan. Dunay mga awit nga atong awiton, ug kini nag-ingon sa Salmo 124 bersikulo 1 hangtod sa 2, ingon, if the Lord has not been on our side, hallelujah, let Israel say, if the Lord has not been on our side when men attack us. Kung wa pa mag-uban ang Ginoo nato, sa dihang gina-atake kita sa mga pagsulay, ambot og asa ta punita. No? Ang perseverance igsoon, ang paglahutay, dili ni para lamang sa mga espesyal nga mga tao, para sa mga relihiyoso, para sa mga pastor o mga Kristiyano. Kini nga salmo para sa tanan, para kanako o kanimo, para sa tanang mga anak sa Dios, mga tao sa Dios. Kitang tanan makaingon kita, unsa man ang tinugdan sa ato ang mga kasakit, tinuod, they have greatly oppressed us. Gisakit kita nila pag-ayo, gikan pa sa akong pagkabata, daghan akong mga kasinatian nga giagian, kapaitan, apan ang pulong sa Ginoo nag-ingon, they have not gained victory over me. Wala silang kadaog, batok kanato, batok kanako, batok kanimo, wala silang kadaog. Pamatuod ni ini si Apostol Pablo igsoon sa Bag-ong Testamento. Unsa may gisulti ni Apostol Pablo ni ana diha sa 2 Corinthians chapter 4 verse 8. Kami ginasakit sa tanang paagi. Ingon pa si Apostol Pablo, apan wala kami manghiubos. Nangalibog apan wala kami kawadig paglaom. Ginalutos apan wala kami ikapanugyan. Gipangunalan hangtod sa pagkapukan apan wala kami mga laglag. Sa kanunay ginasagukom namo dinhi sa among lawas ang kamatayon ni Jesus. Wow! Apan aron ang kinabuhi ni Jesus madayag usab dinhi sa among mga lawas. Doon na di ay katuyuan kining mga pagsulay. Aron nga si Kristo makita dinhi kanato, makita dinha kanimo sa imuhang pagkakristohan. Kung ginatugutan sa Dios ang pagsulay sa imong kinabuhi, ikaw magtutuo ka na ay plano ang Ginoo niya na. Amen? Hallelujah. Nasayod si Pablo. Unsa ang pag-antos? Unsa ang kasakit ug nasayod pud siya nga wala kini makadaog kaniya. Hinumdumi na igsoon kanang mga kasakit, pagsulay, balatian, oppression, persecution,
name it, dili ka na makadaog ka nato. Amen? Nganuman, tungod kay ingon pa si Eugene Peterson sa iyang gisulti. Ingon siya, the person of faith outlasts all oppressor. Hallelujah. Mapul-an na lang sila, mahutda na lang na sila, ug umoy, ug maugtas sila. Kung ikaw magtotoo, di sila kakaya sa imuha. Amen? Inadi nimo ko kaya ikaw nga pagsulay. So that's our first principle in persevering through pain this morning. No? You can suffer pain without suffering defeat. Mahimong mag-antos ka sa mga kasakit, pero dili kinahanglan nga bation nimo o antuson nimo ang kapilian. Okay? Ang ikaduha, igsoon, nindot ni, God has set a limit for your suffering. Hallelujah! Ang Ginoo nagtakda og limitasyon sa atong mga pag-antos. Sa Salmo 129, makita nato kini. Makita po nato ni sa Salmo 120, versikulo 7, Isaiah 50 o versikulo 53, sa 1 Corinthians, makita po nato na chapter 10, verse 13. Ang Ginoo, He has set a limit, nagtakda sa limitasyon diha sa atong mga pag-antos. Na ay mga limit na siya. Okay? Atong basahon ang versikulo 3 o 4. Diin ang Salmo nagsulat, ang mga magdadaro, referring to the wicked, na nagdaro ibabaw sa akong buko-buko, ug na naghimo sila hatag-as nga mga tudling. Paita no? Si Jehovah matarong man, iyang gipamugto ang gapos sa mga daotan. Psalm 129 verse 3 and 4. Dunay duha ka hulagway nga atong makita dinhi nining maong salmo. Ang hulagway sa daotan. Ingon dinhi, gihulagway sila ingon nga magdadaro, nga nagdaro ibabaw sa akong buko-buko, ug naghimo sila hatag-as nga tudling. Taas-taas nga mga pagsulay, ug naa sila ga tungtung sa ato ang buko-buko. Ug ang mga daotan walay kaluoy. Ang yawa walay kaluoy siya. Ingon pa dinhi na naghimo og hatag-as nga tudling sa mga pagsulay, tag-as ug dugay panahon ng mga kasakit. Ingon pa si David, sukad pa sa akong pagkabata. Kini naghulagway ug nagpahayag kanato sa kasakit sa Israel. Tinuod og ang iyang mga pag-antos grabe gyud. Igsoon, wow ka balo kung unsa ka grabe na imong ginaagian karon diha. Panigsuon, ang akong nahibaw-an ang gisulti dinhi sa Ginoo. Ingon dinhi gipamugto sa Ginoo ang mga pisi nga gigapos sa daotan nga nagaguyod sa daro aron sa pagdaro sa buko-buko sa Israel. Gitagaan sa Ginoo ang Israel og kagawasan gikan sa mga nagsakit kaniya. Hallelujah. Ingon dito, apan matarong si Jehovah, iyang gipamugto ang mga gapos sa daotan. Sa Salmo 124 versikulo 7 atong mabasa, unsay gisulti ni Haring David dinhi, ang among kalag giluwas ingon sama sa usa ka langgam nga anaan nalitag sa mga ngayam. Ang litag na bungkag ug kami gitagaag kagawasan, gipalingkawas sa Dios. Hallelujah. Ingon ana ang gibati ni salmista, nasama siya sa langgam nga nadakpan apan gibungkag ang ilahang kulungan. Hallelujah. Sa Salmo 125 versikulo 3, ingon dinhi mabasa nato, ang daotan dili kanunay maghari diya sa yuta sa mga matarong. Kay kun may tabo kini, tingali mahimong daotan ang mga matarong. Di na makagwanta. Amen? Unsay ginatudlo ni ining maong
hulagway dinhi kanato. Ang Ginoo igsuon nagtakda og relasyon sa limitasyon sa atong mga pag-antos. Dunay mga utlanan kana. Nga atong mga kasakit temporaryo lamang, lumalabay lamang. Ug ang mga daotan dili kanunay maghari ibabaw sa mga matarong. Amen. Muna nga dili nato angay kumkumon ang hustisya kung kita ginadaw-daw. Sunod si mana istoryahan nato na we will even talk loving your enemy. Okay? Ang unang Korinto nagsulti dinhi usa bersikulo 13. Ang tanang pagsulay o tentasyon nga atong naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon o sulayon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga kamo sulayon o tintalon, maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay unya ug makalingkawas kamo gikan niini. Hallelujah. Ingon pa dinhi kining ato mga pagsulay, tentasyon, whatever it is, pareho ra man na tentasyon ug pagsulay nga naagian nato, naagian sa tanan. Whether you are a believer or not, whether ikaw magtotoo ka, unsa may mong relihiyon, kung ikaw tao, maagid yung kag tentasyon. Amen? Pero doon ay saad ang Ginoo, no? Ang Diyos mutuman gayod sa iyang saad. Unsa man ang iyang saad? Ingon siya, dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa iyang madaog. Amen. Ang Diyos imong amahan, nahibalo siya kung unsa imong kaya. Ako amahan ko, nana ko'y mga apo karon. Nay makita nako nga mga butang diha nga nagkatag sa among hawanan. Bugat nga butang, dili nako palsahon ang akong apo nga nag-edad in town o 2 anyos. Di nako na siya paalsahon ni anang 10 kilos nga bugas. Kisa may akong tawagon. Ang akong anak nga nag-edad og 20 anyos, mingon ko sa iya, kuhaan ning bugas bugat. Igsoon ningon ana nga atong Ginoo. Kabala mo ba mo nga ang barko, kanang pagkargada, shipping vessel, makita ninyo na diha sa tumoy sa ilahang sa dong sa barko, doon ay mga baglis diha. Nay mga numero diha. Kanang mga numero muna ang number sa kargada nga kinahanglan ilang ibutang dito. Kung ang number maabot sa 40, ang 40 maabot na dito duol na sa tubig. Mingon na ang kapitan ana, tama na, diha lang na kutob. Okay? Ingon ana ang ginasulti dinhi. Sa panahon nga tintalon kita, maghatag siya kanato og paagi, og kusog nga makalahutay kita aron makalingkawas kita sa kapilihan o kamatayon. Ang Diyos nagtakda siya limit. Amen? Sa Revelation chapter 3, ingon usab dito, ngadto sa usa ka simbahan. Ingon siya, ika nasayod ko sa imong ginaagian karon, sa imong mga pagsulay. Apan ang imong pagsulay napulo lang kaadlaw. Dunay limit igsoon. So makita nato igsoon nga kining pagsulay nga ginatugutan sa Ginoo dinhi nato. Makita nato nga adunay limitasyon nga ginahatag ang Ginoo. Og sa dili pa ta magpadayon sa ang mosunod nga prinsipyo nga ato makita dinhi, ato dong kawalandungan sa makadiyot. Tungod kay ang maong bersikulo sa Salmo 129, bersikulo 3 o 4, usa ka prophetic gikan gani sa bersikulo hantod sa bersikulo 4. Usa ka prophetic declaration sa mga ginaagian sa atong Ginoong Hesukristo sa diyang nag-antos siya. Gikan pa sa iyang pagkabata hangtod sa ilang sang siya dito sa krus. Usa ka pagpahayag nga muni mahitabo sa atong Ginoo. Ingon pa sa Isaiah chapter 40, makita nato gisulti kini ni Isaiah, no? Wala lamang mag-antos si Jesus dito sa krus, apan nasinati niya ang kasakit, ang kapait,
sa iyang naiaguman padulong dito sa krus. Ang mga sundalo, excuse me, daghan ang mga gibuhat ug kasakit nga pahamtang diha kanila. Ang iyang mga buko-buko, kung nagtan-aw mo ni adtong The Passion of Christ, grabe ang mga bunal nga iyang dawat. Isaiah chapter 50 verse 6. Si Isaiah nagsulti ni ana daan sa iyang mga pag-antos dito sa krus. Atong Ginoo, tungod sa atong mga kasalanan, iyang gipas-an ang atong mga kasakitan. Ingon pa din sa Isaiah 50 verse 6. Ingon siya, gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mo hampa kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga mulabnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa mga nagbugal-bugal ug nang luwa kanako. Yung mga igsoon, yung pa si Jesus gipatara niya iyang buko-buko sa buot mo hampa diya kaniya. 39 lashes. Daghan. Grabe. Kagisi-gisi ang iyang likod. Isaiah 53 nagpahayag verse 5. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niyang kastigo nga maoy nagluwas kanato, pinaagi sa iyong mga labod nga ayon ta. Igsuon, kung natay kapaitan, kasakitan nga ginaagian kanato karon. Ang atong Ginoo miagi niya. Ug iya ka nang giagian, ug iya ka nang gitugutan nga may tabo kaniya tungod sa iyang gugma diha kanimo. Kay nahigugma siya kanimo, igsuon. Di siya buot nga ikaw maadto ka sa kalaglagan didto sa kasakit sa nawalay katapusan sa impyerno. Tungod sa imong mga sala, gisamaran si Jesus, namatay siya, napangos siya tungod sa atong pagdautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nagluwas kanato. Hallelujah. Jesus suffered an extreme pain. Ug voluntaryo niya kining gidawat para kanato. Siya milahutay bisan og grabe ka sakit aron lang mabayaran ang bayad, ang penalty sa atong mga sala aron kita maluwas igsoon. Hinumduman nato ang iyahang mga pag-antos. Ug sa atong paghinumdum niini, makatabang kini ug kita makakaton sa paglahutay sa mga kasakitan, kapaitan diha sa atong kinabuhi igsoon. Ang ikatulo nga prinsipyo, dili lamang kay moagi gitag mga pagsulay, pero dili ta dapat makasinati o musuffer o dipit. We may suffer pain, but we do not need to suffer defeat. And every suffering, doon ay limitasyon, gihatag ng Ginoo nato. Ang ikatulo, in Christ, our victory is assured. Hallelujah! Diha kang Kristo, sigurado ang atong kadaugan. Sa Jeremiah chapter 1, verse 19, Matthew 16, verse 8, mabasa nato na usab. Kini nagdala ka nato, kini nga prinsipyo nagdala ka nato diha sa ikatulo nga prinsipyo, pagtulunan. Christ is our victory and He gives us assurance because He is our, dili lamang ka atong makita nato nga panag-ingnan, pero nahibalo kita nga si Kristo midaog siya. Gidaog niya ang kamatayon. Sa Salmo 129, nagpahayag, sa makadaghan gisakit ako, sukad pa sa akong pagkabatan-on hangtod karon. Apan, ingon dinhi, sila wala makadaog batok kanako. Amen? Wala sila makadaog. Nga naman, tungod kay si Jehovah nagtabang kaniya.
Sa Jeremiah chapter 1 verse 19, doon ay gisulti si ang Ginoo kan Jeremiah. Doon na siya gisulti diha sa daang tugon. Ingon pang Ginoo, so wala pa mahimugso ka. Gipili kina nakitang daan. O adunay dagang mga tao nga makig-away batok kanimo. Yun sila makig-away batok kanimo apan sila dili mo daog batok kanimo. Kung inyong basahon ang Jeremiah from chapter 1 to chapter 52, makita nato diha ang mga kasinatian nga giagian ni Jeremiah. Gitawag siya as the weeping prophet tungod sa kagahi sa kasing-kasing o ulo sa mga pagkamasinupakon sa Israel diha sa Ginoo. Ingon dinhi, sila dili mo daog batok kanimo, kay ako ingon siya dinhi mag-uban kanimo, pagluwas kanimo, nag-ingon ang Ginoo. Hallelujah. Di tabiyaan sa Dios, ubanan kita niya sa atong mga kasakit. Si Jesus usab nag-ingon sa Matthew 16 verse 18, I will build my church and even the gates of hell will never overcome it. Will never overcome it. Ingon pa sa 2 Thessalonians igsoon chapter 1 verse 8, nag-ingon ang Ginoo. Doon na siya gisaad ngadto sa mga magtotoo sa Thessalonica. Siya ang Dios magapahamtang og panimalos batok kanila nga wala mo ila sa Dios o kanila nga wala magtuman sa maayong balita sa atong Ginoong Hesus. Mahiagom unya sila sa silot nga walay katapusan, pagkalaglag ug mahilayo gikan sa tubangan sa Ginoo, gikan sa himaya sa gahom ug sa iyang gahom. Ining abot unya niya ni adtong adlaw aron pasidunggan sa iyang mga balaan ug daygon sa tanan nga nagtuo, kay gituhuan man ninyo ang among pagsaksi nganha kaninyo. Moabot ang panahon ni igsoon, makita sa atong mga mata ang mga tao nga nagbuhat, nagbugal-bugal, nagsakit nato, nagpaantos sa tuwa. Kadto mga wala mo tuo diha sa Ginoo, sila makasinati sa kastigo, pagsilot, balik sa atong Ginoo, the second coming of our Lord Jesus Christ. When Christ returns, the wicked will be punished, silutan sila, and the righteous will be rewarded and be saved. Amen? Andam ka ba sa pagbalik sa Ginoo, igsoon? Busa, tulo ka butang atong nakatunan karon in persevering pain. When you suffer pain in your life, remember these three principles to persevere. As you persevere, you can suffer pain without suffering defeat. Ikaduha, God has a limit for your suffering. O ikatulo, in Christ, igsoon, you have victory. Your victory is assured. Whatever you are suffering right now, you can say, it has not gained victory over me. Wala kini makadaog kanako. You can persevere through pain. Amen? Mag-ampo tayo, igsoon. Let's come to the Lord in prayer. Most gracious, loving Heavenly Father, we would like to thank you, Lord, for your word this morning. I know, O God, nga daghan nagyud Ginoo ng mga kaigsoon namo nga naa ni anang maong dapit sa mga pagsulay sa mga kasakit. Ang kadaghanan nila uban kanila Ginoo na sa jail, ang uban na silang panimalay tungod niining COVID-19, ang uban na sa ospital, nag-antos sa ilahang mga balatian sa cancer, ang uban kanila Ginoo, Lord, nawadaan og trabaho, naay mga pagsulay nga ilang ginaagian, naay kaguliyang, kagubot diya silang mga panimalay. Apan Lord, ang naminaw ni ining buntaga, O Diyos, ang akong pagampo na sila madasig sa imuhang mga pulong. Dili kinahanglan nga patiun nila ang kapilihan. Kay ikaw Ginoo nag-assure kanila og kadaugan. Kung sila mosalig sa imuhang mga saad Ginoo, ikaw nagsaad nga dili nimo itugot ang mga pagsulay nga moabot kanila nga dili nila madaog. Imo silang tagaan og kusog og paagi. Ginoo tabangi sila, O Dios.
Nga akong giampo Lord, ang mga kaigsuonan diha sa jail. Tagay sila o paglahutay, perseverance, pagantos, Ginoo, o kalipay taliwala sa pagsulay. Patagbo ang ilang mga panginahanglan o Ginoo, tabangi sila sa ilang mga pagantos, sa ilang mga ginaagian. Nagampo po ko Ginoo para sa mga kaigsuonan diha sa gawas Ginoo. Labi na sa mga kaigsuonan diha sa SKS. Ginoo, I pray Lord that you would help the company, even Lord ang tag-iya. Lord, I pray Ginoo ang mga nagtrabaho diha Ginoo tagay mapalawas kanunay. O I pray that more clients will be with them, O God. O nga mong giampo Lord, i-bless ang ilahang panginabuhi. Di lang kay sa SKS o sa tanan Ginoong Dios nga mga establishmento, O Dios. Nga Lord, nag-struggle karon. We know Lord nga kini nga COVID-19. Yes Lord, hallelujah. You have assured me this morning as we talk about this, has a limitation. It will not last long. We do not know how and when, O God. Ginoo, apan na kay balumi nga doon na ni katapusan. Dili tungod sa baksin, kundi tungod kay ikaw Ginoo. Lord, muhimo og paagi aron sa pagtapos niini. Salamat kay kanimo, O Dios. Parang akong pag-ampo Lord, samtang aniya pa kami niining maong pandemya karon, O Dios. Tagaiglahutay, kadaugan o inspirasyon ang mga namati sa imong mga pulong. Amahan ako nag-ampo usab sa among iglesia, sa among simbahan, O Dios, sa Davao Evangelical Church. We pray, Heavenly Father, Lord, may you continue to use our church to reach out the nations, the people around the world, O God. The unreached people group. Ang among mga pastor, O God, we pray for them as they preach the gospel. I pray for the members, O God, protect them and cover them with your precious blood. Lord, from this pandemic, COVID-19. Ginoo, salamat kayo. Ang among gobyerno, ginaampo namo, O Diyos, O God. Lord, nga ang among presidente, Lord, makalahutay siya, makaagwanta siya sa daghang mga pagsulay, sa daghang mga pag-BI, sa daghang mga, Lord, ginapasa sa iyaha sa among sa mga tao. Akong giampo Lord, among mayor o tanan Ginoong Dios. Salamat kaayo sa imong inspirasyon nga gihatag kanang karong buntag sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Igsoon karong buntag kung ikaw na panalanginan ang akong hangyo, i-like o pag-subscribe. May buntag sunod adlaw na po.